Ako'y nakakuha lagi. Ambil lagi nih. Unsa man nakakuha man ni ha? Ini nakakuha lagi nih. Uy. Ini. Uy. Anong gilaptan mo nang dingala sa akong mangod? Tapok na sa akong mangod. Tapok ako, may nakakita na taon. Amo na. Ako'y nakakita. Ay na. Ambe. Ayaw nagkuha na sa kinga. Amo na. Ako'y nakakita gali. Dili, sa ako nang mangod. Kumanghod da. Ay. Lah, tuwa ni nga binggalaw yo. Murag okay galing ni ba? Pareho lagi ni dua kadko mo. Dua gilapas-lapas oy. Nang mangod ko ana. Ambe na. Ayaw. Ako'y nakakita ka ng mga angkon, mangga. Dili, sa ako nang mangod. Ambe na. Ah, Ay, Alisa. Alisa, dili kay nimong tinggal lagi kawat. Ha? Isa man ang nangawat. Ngano gikawat man na diya? Pero, Isa man ang gilamos sa bingala diya. Hoy, ako man ang bingala. Ngano nga nagilatan? Ambi na gilatan mo. hindi na. Hoy, tigbasa ka karon. Ambi na. Ikapan pa kog pangwana. Ambi na be. Awan ang diri be. Ambi na. Ako ni. Ako'y nakakita na. Birahan na ate. Ipawan na diri be. Palayasan na diri be. Ako na bingala. Ngano man ang gilatan? Layas. Awa diri be, awa. Awa dira. Ako pinakakuha na doon. Nangalan na ni. Ako ni. Nangalan ni mo diyan, nangalan. Nangalan na ko ni kay mo ni. Ako ni dapat diri. Hawa diri. Hoy, ayaw tong hilabot na. Ay, pag hilabot. Hawa dia. Uli dito sa inyo. Unsa man ang? Ayaw nagilapti. Ako wala gina. Ikaw ba? Di ka mahawa? Di ka mahawa diri? Ha? Mahawa ka diri dili? Ha? Usulod natin. Kaya tuwa ni mo binggala. Usulod na. Mahadaw ni tawanak yan. Wala po di panghadaw diri nya iharang pangwaon. Hala ay, napay isa ka dako da siyang lubot ay. Hoy, ambi na be. Ako ra ba na? Ambi na. Hoy, wala nga lagi kuha. Ambi na. Kaya ako ra ba na? Hoy, ambi na. Ako'y nakakuha lagi. Ambi lagi ni. Unsa man nakakuha ba ni ha? Ambi na be. Nakakuha lagi ni. Hoy. Ini ambi ni. Kuha ni. Hoy. Ambi ni nakakuha ni. Unsa man ka? Ambi lagi ni ka. Hoy. Ambi ni diri mo ha. Ambi ni kadini mo. Ambi ni. Ambi lagi ni kaya kuha lagi ni. Unsa man ka? Ambi na ba? Hoy. Unsa man ka? Kuha man ni. Hoy. Kuha man ni. Ambi na. Hoy. Ambi na ba? Maburos na. Pakasli na. Pakasli ha. Kay maburos na siya kay gilayog na nimo dinha sa daruhan. Usay pakas lang yan, nagkuha ng binggalan niya, makabulos lugar ko. Dili gilayog na nimo kung mangod. Pakasla nimo na siya. Siya may nanglayaw kaya magawa ng binggala ako pinakakuha na eh. Dili kay nahikapan na nimo ang iyang kamot. Pag mahikapan lugar, maburos lugar na yun. Naglayog naman mo diha sa daruhan. Dili ko eh. Iyan na, imo na lang ng binggala ko. Ha, dili pag kuha na niya ti oy. Dili magpakasal mong duha. Wala, mamili pa lugar gig ka. Di sa ko nimo kay kabalo na ko nimo kay gamay kay kang imuhan no. Dili pwede magpakasal mong duha. Pag dili ko, musugot, bahala, pakasal, bahala ka diya. Ay dili pa ko sa iya Pakasli ko si ay. Pakasli kay luogan Dili, siya. lagi ko. Bukda ko ay. Bukda. Kita dikit. Hari dikit.